Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo ang akong magbalantay, wala na'y magmakulang pa kanako. Langit nung Amahan, nagapaduol kami kanimo, uban ang among mga kasing-kasing ug hunahuna, nga puno sa paglaom ug pagtuo. Gigasa namo kanimo karon ang among mga pag-ampo alang sa among mga igsuon nga mga overseas Filipino workers. Gipangayo namo nga protektahan mo sila og hatagan og kusog og kalig-on samtang sila nagtrabaho sa layo nga dapit aron masuportahan ang ilang mga pamilya sa Pilipinas. Ginoo, hatagi sila og kalipay bisan pa man sa kalayo og kasakit nga ilang gibati tungod sa pagkabulag gikan sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Panalipdi sila gikan sa mga peligro og mga kasakit nga mahimong ilang matagamtaman sa ilang pagtrabaho sa layo nga dapit. Ihatag kanila ang maayong panglawas og kalig-on sa ilang mga buhat. Panalangini usab Amahan ang ilang mga pamilya nga nahibilin dinhi sa Pilipinas. Hinaot nga ang gugma og panaghiusa magpabilin nga lig-on bisan palagyo sila sa usag-usa. Hatagi sila og kasiguraduhan nga ang ilang mga sakripisyo dili malimtan ug ang ilang mga pangandoy alang sa mas maayong kaugmaon ilapuhon nga matagamtaman ug mapuy-an. Ginoo, ang tanan nga among gipangayo ug giampo gipiyal namo kanimo. Salamat sa imong walay pagkapalo nga gugma ug grasya. Sa imong gamhanan nga ngalan. Amen. Amahan namo nga anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaying tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.